in the advent of fake news and disinformation in my country. We need to work it out. We need to prove that we are the voice of the people. We are the media. We are the facilitators. Ania na ang mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Ako si Paul Palacio. Tutok na! Sa mga headlines, mga mag-uuma ug mananagat sa Caraga Region gitunulag ayuda sa Department of Agriculture. Bagong himugso nga batang lalaki gibilin sa checkpoint. Mekaniko gipusil patay sa padada Davao del Sur. O atong lantaon ang mga dekorasyong pampasko sa Tacorong Sultan Kudarat ug mati sa Davao Oriental. Sa detalye sa atong mga balita, nabalaka si Davao del Sur Governor Mark Caga sa pagdagsang sa mga pamilya nga mosulod sa mall o manoroy sa mga public parks bitbit ang ilang mga gagmayng bata. Tungod niini, dunay panawagan ang gobernador sa iyang katawhan kung unsa ni ani ang report ni Ronnie Jun Otero. Sama sa nakita na ko gahapon sa gym mall. Sama sa nakita na ko sa park gabi. Mura naman tag na nga sa laag, oy. Kini ang tipik sa pamahayag ni Governor Mark Douglas Cagas IV, human niya nakita nga daghana ang mga bata nga nanuroy sa mga mall ug sa ubang pampublikong lugar sama sa park dinhi sa probinsya. Giangkon sa gobernador nga nahadlok kini sa posibleng dangatan sa mga kabataan kung matakdan sa makamatay nga coronavirus disease 19. Kay numduman nga namatay ang iyang amahan nga si Governor Douglas Cagas tungod sa COVID-19. Tungod sa iyang kabalaka, dunay hangyo ang gobernador sa iyang katawhan. Ang hangyo nako sabtan eh. We haven't won against COVID yet. Wala pa ta nakadaog batok sa virus nga ginatawag nga COVID. Layo pa kaayo ang globe, ang kalibutan in terms of kadaugan batok sa COVID. Sa pagkakaron, ang nag-edad pa lang og 12 hangtod 17 anyos ang gipang bakunahan. Gipasabot usab ni Provincial Health Officer Dr. Jonah Masungsong ang tanan nga dili angayang igawas sa panimalay ang mga gagmayng bata tungod kay ana pang pandemya ug wala kini giila kung kinsay mataptan. Since ang mga bata wala pa mabakunahan, no, dili gyud nato siya pwedeng pagawson. Papuyon lang gyud nato sa balay dinha lang sa ato ang tugkaran kung pwede manggani nga magdula-dula. Akong nakita ang duha ka inahan nga nagbitbit sa ilang mga anak kaganina. Ila kunong nasabtan ang hangyo sa gobernador apan duna sila mga rason nganong ilang giuban ang ilang mga anak sa ilang pagawas sa ilang mga balay. Okay naman siya pero namang po tayo reason ka na ba? Kailangan din natulong palingkik. Wala tayong mapilinan sa mga anak. Malikay po ang mga bata sa mga sakit karon. Delikado man yun sa mga bata nga wala pa yun sila mabaksinan. Sa talaan sa Department of Health, Davao Region, usa ka individual ang nagpositibo sa COVID-19 gikan sa probinsya sa Davao del Sur kagahapon. Kay hapit na ang Pasko, dili malikayan nga daghana ang manggawas, labi na nga miluag na ang quarantine restrictions. Apan, angay gihapon natong hinumduman nga ang kagaw sa COVID-19 anaa pa gihapon. Busa, hangyo sa gobyerno, musunod kita sa minimum health protocols. Ronnie Jun Otero, Newsline Philippines, Province of Davao del Sur, stay safe. This portion is brought to you by Toyota. This portion is brought to you by Rizal Memorial Colleges. Gitunulan og 159 million pesos nga financial assistance sa Department of Agriculture ang sektor sa agrikultura ug mga mananagat sa Caraga Region. Kini aron mas maingganyo pa sila nga magpadayon og mapugan ang pagsaka sa presyo sa mga pagkaon. Ani ang report ni Arjon Sabalde Ramones. Aron matabangan ang sektor sa agrikultura dinhi sa Caraga Region,
Gibubuan sa Department of Agriculture og 156.9 milyon nga ayuda ang mga mag-uuma ug mangingisda. Kagahapon, gihimo ang opisyal nga paglunsad sa Rice Farmers Financial Assistance Launching and Distribution Ceremony dinhi sa Naliagan Ground Batinay Prosperidad, Agusan del Sur. Personal nga mitambong si Agriculture Secretary William Dar. Kuyog ang mga engkargadong opisyal sa rehiyon. Gilatag ni Secretary Dar sa mga benepisyaryo ang papil sa mag-uuma sa hisgutan ng local food production ug food chain aron mapugngan ang pagsaka sa presyo sa mga pagkaon ug pinaagi sa mga nagkadaiyang programa sa iyang departamento matabangan ang mga mag-uuma sa ilang mga panginahanglanon. Don't want high food inflation that will be featuring in. Gusto natin ipababayan at the way to lower food inflation or eliminate food inflation is to have more production, more local production. Matod ni Dar, nagpakabana ang gobyerno sa mga isyu nga nakaapekto sa sektor sa agrikultura ug naminaw kini sa mga bulok sa mga mag-uma ug mangingisda ug nangita og paagi nga matabangan sila sa ilang panginahanglanon. So hindi natutulong ang inyong kagawaran ng pagsasaka na nag-iisip kung anong paraan matulungan ang mga magsasaka at mangingisda. Huwag po kayong mawalan ng pag-asa. Aahon rin ang ating bansa, aahon din ng ating ekonomiya, aahon din ang ating agrikultura, at ang ating magsasaka at mangingisda ay yayaman na rin. Dinhi sa Caraga Region, 15 ka mga kooperatiba ug asosasyon ang nakadawat sa ayuda ug laing 16,037 ka mga individual nga nakadawat og tig 5,000 pesos. So matotal, nakatunol ang Department of Agriculture og 81.3 million alang sa individual farmers og 78 million alang sa mga farmers group og cooperatives pinaagi sa Rice Competitiveness Enhancement Fund, Rice Farmers Financial Assistance. Malipayong gidawat sa mga mag-uma ang grasya. Pinalipay, way na lang. Kasi ba ito din? Pamasko. Dako na ba og kanang matabang sa inyo as mga farmers? Okay lang. Okay naman siya. Pero kung naa pa, okay gidapon. Pero okay na, makakuha na siya. Kabang nagyapon ka mo. Padayon lang ang ilahang mga plano para sa katawan sa mga labi na sa mag-uuma nga matabangan jud nila ba. Alang sa landowner nga si Herman Concha. Dako nang tabang tayo nga ayuda sa amo ang mga farmers, sir. Dako ko salamat sa Department of Agriculture nga dakong katabang gihapon ning among nadawat nga ayuda. Ang pagpanghatag sa ayuda na tigayon pinaagi sa partnership tali sa mga farmers organization, cooperatives o Department of Agriculture. Tungod sila ang nasayod kinsa ang mga benepisyaryo ug mas dali ang proseso. We're glad that we're one of the fintech partners of the DBP with DA as a fintech partner that will distribute for the RFE program of the Department of Agriculture. So we have 4 steps that we are implementing during the distribution of the farmers. We are here to serve our farmers, especially in this pandemic time. So USCC is dedicated to serve the community. Ang programa sa Department of Agriculture usa lamang sa mga nindot nga saad ni ining administrasyon alang sa to mga bayani nga mag-uuma. Ang tarong nga pagpahilo na sa kwarta mo ay unang susi sa igo og dako nga ginansya. Arjun sa Valderomones, Newsline, Philippines, Caraga Region. Stay safe. At tangi! Bagong himugsong bata na palgan human gibilin sa checkpoint sa North Cotabato. Og Christmas attraction sa Davao Oriental ug Sultan Kudarat gipasundayab. Gusto ba mo og barato ug orihinal nga mga construction supply? Sa kadaghan sa imong pilian, all-in-one ang imong pagpamalit. Tara
na sa 3M1 ug T-Square Lumber and Construction Supply. Nahimutang sa daang Hardika, Lanao ug Dayo Street, Kidapawan City. Naging mapaghamon ng taong 2020 sa bawat Pilipino at sa Philippine Charity Sweepstakes Office. Nakapanlulumo at nakapanghihina, ngunit hindi tayo kapwa susuko. Mula noon, ngayon at sa hinaharap, asahang makakasama ninyo ang PCSO sa pagbangon ng Pilipino sa anumang pagsubok. We will get through this crisis as one nation. Ang mga taong dunay mga ginahambin nga mga grabing mga balatian o comorbidity, hilabi na ang mga senior citizen, sila ang mas delikado nga maigo sa coronavirus disease COVID-19. Busa dubling pag-amping ang himuon og tambali ang mga ginahambin nga mga sakit. Ang pagtumar sa Bilonga Gold Herbal Capsule is a food supplement makatabang aron mapunggan nga musamot ang mga balatian. Turmeric uluyang dilaw ang nagunang sagol sa Bilonga Gold. Gisagulan og sodium ascorbate o vitamin C aron mas mulig-on ang immune system. Ang Bilonga Gold Herbal Capsule mapalit sa mga butika. Usa ka mekaniko ang gipusil patay sa lungsod sa Padada, Davao del Sur. Ginatutukan na kini karon sa mga pulis ug usa sa ginalantaw nga motibo ang personal grudge. Ani ang report ni Ronnie Jun Otero. Nakatala na og pinakaunang kaso sa pagpamusil ang lungsod sa Padada karong tuiga. Ang Padada usa ka third class municipality nga dunay populasyon nga 29,878 sulod sa pipila ka bulan. Mingaw, malinawon kini og walay natahong kaso sa pagpamatay. Apan kagahapon Disyembre 7 bandang alas 8 sa gabi, usa ka 30 anyos nga mekaniko ang gipusil patay dito sa Purok 7, Rojas Street, Barangay Almendras District, Padada, Davao del Sur. Ang biktima giilang si Raymond Liamedo Parantar, 30 anyos, residente sa nasampit nga lugar. Naghigda lang ang biktima sa folding bed sa may balkonahe sa ilang balay, dihang kalit lang kining gipusil sa wala may lang suspect og naigo sa tuong bahin sa iyang ulo. After sa report na receive na mo, nakanda yun o calcular investigation. Then, napatawag mi sa SOCO team from crime lab. I-process nila ang crime scene. Na-recover ang isa ka fired cartridge case na 5.56 mm. So, bala kini sa mga M16 rifles. Sumala sa hepe sa Padada Municipal Police Station nga si Police Lieutenant Ronald Daitan, posibleng personal nga bangi o droga ang hinungdan sa krimen. Kasi sa initial na mga informasyon nga nadawat, kining maong biktima na mga kabanggi, mga grudges, kanang sa mga customer sa motor. O pang kamahin lang ita na ginalang takod na mo, kining maong biktima, niagis na siya o kapriso, kalambigitan sa drugs na kaso. Amo pang gipadayunan, palamuan pa dito ang investigasyon para magtuto sa unsay motibo jud ug sa hinungdan. Tungod kay kini ang unang kaso sa pagpamusil, dunay pipila ka mga nabalaka. Apan matud sa kapulisan, dili kuno angay mabalaka ang katawhan sa lungsod. Ronnie Jun Otero, Newsline Philippines, Province of Davao del Sur. Stay safe. Nakapasar sa rekisito sa Oversight Committee sa Barangay Drug Clearing Program ang 16 ka mga barangay sa lungsod sa Jose Abad Santos sa Davao Occidental para ideklara nga cleared sa ginadiling droga. Ang committee gilangkuban sa PDEA nga maoy chairman, DILG, DOH ug LGU ang nagdeklara nga wala nay droga sa 16 ka mga barangays nga gilangkuban sa Balangunan, Bugis, Bukid, Butuan, Kamalian, Karahayan, Kayapunga, Kulaman, Kitayo, Magulibas, Mangili, Mibyo, Marabatuan, Nuwing, Tabayon o Tanuman. Ang pagdeklara sa committee pinasikan sa PDEA Memorandum Circular Number 2020-041 o Dangerous Drugs Board Regulations Number 4 Series of 2021. Gihimo ang pagdeklara sa drug-cleared barangay sa Kaburan Small Gym sa lungsod sa Jose Abad Santos.
Usa ka bag-ong himugsong batang lalaki ang napalgan nga gibilin sa ASF quarantine checkpoint sa Tulunan, North Cotabato. Sa pakiginabi sa Ronda News team sa residenteng nakakita sa bata nga si Jose Managit Jr., nagpatubig siya sa iyang basakan dihang namatikda niini pasado alas 5 kaganihang buntag ang pinuto sa lampin sa checkpoint sa Purok 7, Barangay La Esperanza. Diyang iya kining gisusi, napalgan niini ang usa ka bag-ong himugso nga batang lalaki kauban ang usa ka biberon o karton sa gatas. Gilayon niya kining gipahibalo sa kapulisan nga maoy nakig-alayon sa taga Municipal Social Welfare and Development Office. Ana-ana sa maayong kahimtang karon ang bata nga kasamtangang giatiman sa barangay midwife o gikatakdang itugyan sa MSWD sa Tulunan. Nagpinirmahay og Memorandum of Agreement ang DSWD, DOLE 11 o mga miyembrong ahensya sa Regional Council Against Child Labor alang sa implementasyon sa Help Me Convergence Program. Ang pulong Help Me nagpasabot nga health, nutrition and medical services, education and training livelihood opportunities to parents of child laborers, preservation, protection o prosecution, monitoring o evaluation. Gihimo kini sa laing ahensya sa gobyerno aron mahatagan og igong proteksyon ang kabataan gikan sa child labor. Tumong sa MOA signing ang hingpit nga pagtapos sa child labor sa nasod. Ang Regional Council Against Child Labor mao'y counterpart sa National Against Child Labor nga gipangunahan sa DOLE o DSWD. Ang council namugna pinaagi sa Executive Order number 92 nga gipirmahan ni President Rodrigo Duterte niadtong September 17, 2019. Nakalusot na sa ikatulong pagbasa sa Kongreso ang House Bill 10459 nga naghatag og kagawasan sa mga babay sa paggamit sa ilang apelyido sa pagkadalaga. Ani ang report ni Eugene Hinutan. Giaprubahan na sa Kamara ang House Bill 10459 kon New Civil Code of the Philippines sa boto nga 227-0. Kung mapirmahan na ni Presidente Rodrigo Duterte ang bagong House Bill, mamahimo na kining balaod. Og kini nagpasabot nga ang babayi dunay kagawasan kung iya bang dalhon ang apelyido sa iyang bana o ipabilin ang iyang apelyido sa pagkadalaga. Ato nang naandan nga ang babayi magdalaga yud sa apelyido sa iyang bana human sa ilang kasal kay nasilyuhan naman ang ilang panag-uban. Apan sa bagong balaod bisan kasado na, pwede gihapon gamiton sa asawa ang iyang apelyido pagkadalaga. Among gipangutana ang pipila ka Dabawenyo unsay ilang tan-aw sa maong balaod. Dunay pipila nga pabor ug dunay sab wala miuyon. Usa si Rehena Aaron ang miuyon niini kay alang niya mas pabor siya nga gamiton gihapon ang iyang apelyido kaysa apelyido sa lalaki. Yes, nanay rights na dalhin ang apelyido ng babae na kahit na mag-asawa kayo, pwede mo na dalhin. Mas gusto ko yun kasi apelyido ko yun di ba? Oh. So, depende din yun sa mag-asawa kung payag ba yung husband na padalhin yung apelyido niya, di ba? So, nasa kanila na rin yan. Pero kung sa akin, apelyido ko kasi akin yun Kung si Aaron miuyon, ang negosyanteng si John Darwin magpatok, dili musugot nga dili gamiton sa babayi ang iyang apelyido kay alang kaniya. Mas nindot nga gamiton sa babayi ang apelyido sa lalaki labi na kung dunay mga anak. Apan irespeto gihapon ni magpatok ang desisyon sa babayi. Magbuot ang babae dapat kung gusto ba niya dalon akong apelyido or panang dili siya modala sa akong apelyido. Para sa ako mas gwapo kung dalon ang apelyido kay gipakaslan gyud ako siya para mobalhin niya apelyido sa ako
di ba? Tapos ako anak po, para sa mga anak po, ako apelido jud kay kastan gani gigastuhan gani og yun sa gani para lang mabalhin ang apelido na ako saya. Yun sa kami duha. Si Pastor Rayleigh Dulianos Sr. sa Zion Christian Community Church, biblikal ang iyang rason. Para nako. Okay, kung kasal na ka dad o na yung apelido sa imong bana, sagrado yun niya, iusa yun. Duha na mo, iusa, amahan magikuhan, mo'y haris pa ni Malay, sundon yung amahan, ang bana. Kaya kining mga asawa na gihimo na sa Ginoo nga silbi katabang sa bana niya. Maro na ako ikasulti nga para nako dili maayo sa ako. Bag-o maguna. Sa pagpasa sa New Civil Code, tumong sa mga kongresista nga dunay gender equality kun hatagan og parehong katungod ang duha ka tawo nga mamili unsay ilang gustong apelyido human sa kapinyoon. Apan wala pa gisgutan sa bag-ong napasar nga balaod unsa ang mamahimong implikasyon niini sa opisyal nga record sa babayi sama sa SSS, PhilHealth ug GSIS kay sagad mao kini nga mga opisina ang magkuti-kuti sa papeles na mapasa sa ilaha. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe. Duha ka mga minor de edad nga babay nga miyembro sa rebelding New People's Army ang misurrender sa militar ilawom sa 75th Infantry Battalion sa Barangay Magruyong, San Miguel sa Surigao del Sur. Unang misurrender si alias Gian, 16 anyos, medic sa Guerrilla Front 30 sa Northeastern Mindanao Regional Committee. Base sa report sa 4th Infantry Division sa Philippine Army, 14 anyos pa lang si Gian girecruit na sa NPA. Sunod nga misurrender si alias Joy, 17 anyos, miyembro sa Squad 3 sa SRSDG Southland sa NEMRC o 16 anyos pa lang siya girecruit na sab sa mga rebelde. Ang duha voluntaryong misurrender kang Lieutenant Colonel Gelson Buyukan, ang commanding officer sa 75th IB sa 401st Brigade o dala ang duha ka AK-47 rifle nga adunay mga bala. Gisaway ni Major General Romeo Browner Jr. ang commanding general sa 4th ID o incoming CGPA ang mga NPA nga hangtod karon nagpang-recruit lang gihapon og minor de edad. Og sa ilang record, sila Gian ug Joy mo ika-71 ug 72 nga minor de edad nga nakasulod sa kalihukang komunista nga na-rescue sa tropa sa 4th ID. Gipasundayag sa lokal nga gobyerno sa Tacurong City, Sultan Kudarat ang ilang tunnel of lights ug dancing fountain isip atraksyon karong Pasko. Samtang sa Mati City, Davao Oriental, higanting Christmas tree sab ang ilang gibida. Ani ang report ni Eugene Hinutan. Gihulat sa katawhan ang Christmas lighting ceremony sa Tacurong City, Sultan Kudarat niadtong Disyembre 6. Gipasiga sa lokal nga panggamhanan ang mabulokong Christmas lights ug decorations nga gimuntar sa gilid sa City Hall. Sa video nga kuha sa Isko Wonders, makita kining usa ka dako ug taas nga green Christmas tree nga mihayag human sa countdown. Gikan sa green, misiga ang nagkadayang kolor sa suga sa Christmas tree. Adunay bituon sa ibabaw niini ug gibuburan og gagmayng suga nga daw aninipot nga nagkidlap-kidlap. Busa, sig iyag pahulagway ang mga residente. Nalukop usab og mga suga sa Pasko ang lugar. Sa palibot, makita ang mga bituon nga parol nga gipangbitay sa punuan sa kahoy. Duna say pula nga ribbon nga anaa sa tubangan sa City Hall. Dancing fountain nga mausab-usab ang kolor sa tubig subay sa musika ug bituon nga tunnel of lights nga nahimong atraksyon sa lugar. Atol sa okasyon, aduna usab grand variety show. Apan, ang nakalingaw sa tanan mao ang fireworks display. Heal as one, shine as one ang ilang tema karong tuiga. Tumong sa lokal nga gobyerno sa Tacurong nga ipaabot sa katawhan ang espiritu sa gugma ug paglaom luyo sa pakigbatok sa pandemya. Samtang sa Mati, Davao Oriental, mihayag ang parke ug baywalk tungod sa 30 feet nga gitas-on nga Christmas tree Lunes, Disyembre 6. Duna kini 150 ka mga parol, Christmas balls ug color puti nga suga. Atol sa okasyon, gipanghatag usab nila ang 60,000 ka mga Christmas food packs sa 26 ka mga barangay sa syudad. Eugene Hinutan,
Newsline Philippines. Stay safe! Ugmaw kadto naghingpit sa mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Alang sa dugang balita, bisitaha ang website nga www.newsline.ph. Sa Facebook page, Instagram, newsline.ph ug sa Twitter, newsline.ph. Kung aduna mo'y mga balita o impormasyon sa inyong tagsa-tagsa ka mga lugar sama sa sunog ug baha, mamahimo ka na ninyong i-share pinagi sa Newsline Messenger. Makita usab ninyo sa Channel 50 sa Sky Cable sa Davao ug General Santos City. Channel 49 ug Channel 50 usab kita sa NCTVN Cable TV sa North Cotabato. 17 days na lang, Pasko na! Ako si Paul Palacio. Dagang salamat and stay safe!